Sige. 1, 2, 3. Welcome sa atong channel. Madung adlaw ninyong tanan kung asa man kong gibutang sa Ginoo. Today ako karon sa ila Mama Julie and family. Alas 11 kapinas buntal. Alas 12 na gani siguro maniud to na mi. Ja si Ate Julie rang bisiya tud kadto siyang trabaho sa kusina nagluto. Wa am kumutabang kay la. Bahala ka diha. Kaya pa man hinugway lami. So sa mi gluto te. Pritong isda la? Pritong isda kaya. Pritong isda. Jai o si CJ nangabuntas na. Himsan kusnong ni Jai kay buaw ka dari bunso ka dari. Malalaman ko. Ano ko na naman. Plato ng agiwagan. Huwag utipod, buing na mo ko sa kustrepad. So guys, wa ko makauli gahapon kay ko sa gag-uwan na stuck me dito miss kanang kumilik sa maribuhok ka hot-hot. Grabe ko baha gud. Suga adjug uwan. So mga antanin jo guys. Mo ni problema lagi ni tindahan kay imbis kay mo lingkod na kay mo ka kadi ka maka lingkod dadon kay na nawag. Dagpalitan ayo, palitan sa palitan. Snowbear sa kabuok. Na gwapo ka so dai. Sa may mo. Unsa na long? Tuyo wa man ni suka. Mo. Unsa man ni puro na malaman ni bugkog. Buwan. Unsa man ni buwara ni, ano naman itsura, puro na bugkog ni. Napay daghang itlog pud sa lang buntag. Baho malagi jugi pangkaon wala din ang agbago. Naman. Nahala sige mga ansa taninjo mga people of the Philippines and all over the world. Magduwa mi. Oh. Da tanaw ra kay. Matong gabi ninyo guys. So si Undoy kay na kalit mara magkagiring ni magduwa ko mi. Magduwa ko mi so nang hagad mani atong pagbigyan kay kaingon siguro sagdi kumusukaw og nga ng mga duwa so masubag di ta athletic. Awa sa man eh. Pisikala ini og sa may matawag ning klase ni duwa. Action naman. Si Jamay magkuan sa duwa guys atong ika-explain ni ja ag mechanics ug ngan sa duwa singas duwa. Mo sa ning duwa, pero kuan man mo kalimot ko sa ning duwa pero dali ra. Sige. Sa may mechanics. Diha na tulo. Samson, Lion ug Delilah. Ako ang kala. Kabaw ka na. Sige, paminaw sa mechanics sa makasabot kay wa ko kahibaw na kay wa ko ka experience ng duwa. Now po na yung action po. Sige, ako mangutan ako nimo. Pag ingog Samson nun sa action yan nun. na. Padakig lawas. Pag ingan Delilah, yan na. Basta ingat ikaw ba ikaw? Ingat to, sunod. Kinanglan. Pili ka na ho. Kinanglan na, may action ka lang. Di man. Yung mapili. Kaya naman Pili man sa Japon ko bisag gan sa. Bisan pa pero atong utrog mechanics kinahanglan og unsay pag ingog Samson. Di na mo gumuting og action. Di ko. Wala pa. Samson kay Samson. Wait, ingog na ra. Delilah. Dagsi aglayon. Nga na pud kamot. Nga na pud. Sige, okay ka. Subot pasabot. Nakasabot na ko mo. Ihat tag 1 2 3 inja. Talikod. Deep inside ja magtagpo tay nga na kinsay unsay ato ang mga reaksyon. Unsa akin nakasgan Samson. Og ba Samson ko ja ikaw nga Delilah. Pildi ko kay mapildi ma Samson Delilah kay pildi madining banas asawa. Ande madining mga bana kay gobot magpamudyo og magpapankuan kasi mga asawa kay isag-isag ka anja. Og Delilah ko ja ikaw lang pildi ko. Pildi ka kay kanon mo na. Ako yung malayon ja ikaw Samson daog ka. Daog ko kasi Samson mas ang gisnan. Balian na. Wadi, luba-lubaon ka na. Sige. Ano sa? Muluba, mas Samson kay tao, man Samson. Kasi ganun to, di na ito kinanong luba. Luba, kasi nung tudlo. Sige. Kuhan ha, kananay, trial. Okay, trial pa guys. Atong tanaw ni Mailam. Grabe kipaningat na. Kawag naman tanong sugod. Hindi, nagawin kong tubig ko. Pila may score? 10. Pili ko. Pila na score? Pila score na to, bakin halong? Up to 5. Diyan ka muna po sa Jai. Bahala mo. 10. Ag makadaog, si Jai may kinahanitian guys. Si Jai may champion. Ag makadaog gani. Moy mo duwa ni Jai. Depending champion. Depending champion Jai. Hindi, adyo ka daghan sa mahaglog man. Sige. Trial. Kalbaan. Nana kay
Nalagay ko kasi mga na. Wah, good kay Sige. naman ah. Ano, sa- Dapat ikaw rin yung iba. Magtalikod ta, ja. Kisa may tigi hapon 1, 2, 3. Ikaw, Jay. Jay. Ikaw, 1, 2, 3. Nik 3. Ato, bang, ja. Pagawas na ta sa tuang kis, napilian na itong Samson, Delilah, Ugni, Lion. Okay. Trial sa niya, trial ha? Talikod. Ako Sige, trial sa ni. talikod. Trial sa, sige. Lihat, Jay. 1, 2, 3. Pwede ka. One. Pwede. Correct, score. Ah. Bungan ka. 1. 1, si Kuan. 1, si Trial to, trial. Asa ka na, itong patanawon mo sa itong scorer. One. Scorer. Ika, ato, One, zero. 1. Depending champion. One. Depending champion. Sige, nga, naralang mga tanggo ka makita ka mga depending champion ng gatong scorer. Okay. Ano, isugo mga gatong scorer. Isugo gatong scorer. Yan na. Okay. Datuzay, basin datuzay. Kaya ikaw may tigat, Jay. Okay. Yan na. Kani. Trial. Adi, haywan. Basta kong trial to. Trial ka, di ka mo rin sige. Oh, lagi, One. wise score na ito, guys. Kaya trial pa man to. Sige. Ihat, Jay. 1, 2, 3. Uri ini mo doy. 1-0. Sige. 1-0. Tro. Outro. Ihap ka ni Jay, Jay. Limbungan lang ka kayo mo makong paununog nga na sa kami. 1, 2, 3. Pilde. Pilde. Ilan score? 1-1 na. 1-1. 1-1 ayuban. 1-1. Ayuban. Sige, 1-1. Pilang score? 5 bro laman duy. Ah, berlagi kay depending champion. Depending champion, Jay. Jay, kisay mo kuwang Jay, Jay. Hindi. Mahaglot man. Sige, kutro. 1, 2, 3. To 1. 1, Bali. 1, 2, 3. Macam bari mo matang magbalik. Wah, ayos ko. Okay, score. Ayos ko. Okay, draw. 1, 2, 3. Toto na. Agpildi na ni di ato sa. Kay Toto naman dapat agpildi na consequence. Ano man? Ay buhaton. Ano man? Ay ha jamang. Sa ako na dai mapildi. Ag mapildi maoy. Sa may consequence dai, ikaw na dai. Lipstick kag uling. 1, 2, 3. Sa palaban. Taliktad na yun. Taliktad na yun. Balik na nay. Iya, talik na na. Talik na na. Sa pa Ya, ako di mo gawin. Sa ay ano na naman. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pila. Chris Dos. Chris Dos lang. Hindi nga, dahil si Modron. 1, 2, 3. Ay. Chris. Wala. Ulbahinam na. Kasi malipstikan o uling, ha? Nagigitra. Sige. 1, 2, 3. Balik-balik mo yung mga. Ay. Ikaw magaling mo. Balik-balik mo yung mga. Singat na. Kung bahala na yung malipstikan na itong. Wait, Pagkira kasi yung pag uling na bayan, itong yun. wet yung bakla. Sige. Pila score lang. Gualis. Wala stress. Duha na laman. Sige. 1, 2, 3. Day. Sunod-sunod. Ano, text mong gagara. Sundagun ka. Yan, tro. 1, 2, 3. Kakatingog. Patro Chris. Kakaro na dito sa Di pa man kung malipstikan ka na mamajay-jay. Huwag mo daw, hawa na. Ade. Ang mapildi na mo kontras daw ko. Pinoy. Para wag mo daw, mapildi mo na mo ko na. Adi, Isa rin makakuha na rin. Twice to Sige. beat. Why twice to beat? 1, 2, 3. Now, bariyo sa tao. Buwadi na ba takot hindi ang takang imbruka ka. 1, 2, 3. Racing ko. Ang pildi mo yung laban. Jay, kita na Jay. Kanasoy. Sisoy. Pagkisay mo daw siya, nagpapildi mo na ito. Tabangan, kaya ko rin yung uling lang yung mapildi ko rin Jay. Jay. Ako mapilit. Zay kanchikas. O si Jay, Jay. Si Jay, Jay, Ay, mo kaya maulingan dyan na nakahunjak. Jay, Jay. Yung manikay, cute, trapa. Sige, ikaw na pa ihap doy, bali na. Ready? Talikod.
Mga pasaway. Ready, go! Gusto mo na? Lah, ingat na. Away, score to guys. Sana. Kurat ko. Ano? Kurat Ano? ko. Sige, sige. Sige. Ready, go! Away, score. Try mo go. Sige, mas pasi. Ready, go! Hero. Sama kasi sundog-sundogon. Atay. Anda maguguling. Ready, go! Oh no. Adto papel dito, adto papel dito yung ulingan. Kasi layon ram ganito tanan. Sa gagan. Ready, go! Ilan. Lah, sige. Okay, ready, go! Guling. Sudah mo na guling. Gusto Sudah mo na. na guling. Okay. Yeah, ready, go! Walis dos. Walis. Yeah, ready, go! Kailangan lagi tagilan. Walis diakon. Okay. Ready, go! Uling. Kila. Dos. Hala. Diretso. Saman, sige. Ready, set, go! Saan to? Ulis, go. Wala mo. Okay. Ready, go! Kasol. Pila score pila? 3, 2, 4. Dos pa ako. Masuk lagi mo. Tarong nga saya. Ready, go! Sayang. Pang-last. Ready, go! Grabe. Ulba. Riling ka dyan. Riling ka dyan. Kaya Kagao ganito ron. Bansa. Tupor sa manigo. Okay. Last na ganinig. Makadaog si Jawa na ko chance. Naging 5. Wala ka po. Hingin pa. Magulingay na ni. Dahil Ready? magulingay na ni. Go! Kaya pa. Chris Controls. Chance. 3, 4, 3. Yeah. Sige, ready, go! Oy. Magkainit na lang naman. Yeah. Okay, ready? Kaya pa ko sila muna. Dali na dyan. Ready, go! Okay. Sige. 1, 2, 3. Ready? Yeah, sige. Ready? Face up! Masay fish up. Mao na to. Fish up. Face up. Fish out. Fish up. Mag-ibigay. Face up mga sige. Okay. Ready? Tubang! Kani dito ani kita makila jayo kinsa judani ma. Auto guys. Ito to. Ako ana jungit na jud kinatawa. Ay mo sa jay kay. Ubaan ako. Technical 10 minutes. Jawa pa may uling kay nagsiga pa magkano. Sa kino basunog. Markado. Pangita ng uling na to. Paano? Sa na batan. Because ready, go! Nagwanas kuya. Uling, go, kuya. Huwag hilakay ha. Bansay ka. Why tramang ka? Abi ko ako na mapindi. So, unsay mga masturya dahil sa atang duwa dahil. Nag-enjoy ka wa. Hindi kayo. Sa ulingan magmungwet. Okay ra nimo. Wala na. Kasuhin ko na no. Kasama na ikaw. Unsay mo ka-story sa atang duwa karon? Abi ko mapil din na ka. Abi pa ko mapindi ko. Grabe kay ko. Ano pa ko gahuman pagkatukos lalang sa Espiritu Santo. Gahuman pa ko di mauling kay wet kay bang wet ang kadray na. Mag-ulingan ni madugo ni. Nana! Nana may uling? Da. Yan na. Me first. Ikaw may outline? Ikaw outline dong. Me pa. Pagka na flashlight, hindi makita. Okay. Ako ikubot sa flashlight. Oops. Okay. Time up. Ang ganda ko mo.
Tubang. Outline. Ada pagluhag. Basa na yung white. Ada pasas mong laway. Basa. Di, magwapo ba? Na, mao na. Kay pilde man. Sakita. Awa lagi. Lagi ba na? Nga, nagnut ko na. Ito. Saan na yung uling po magtae? Buwan ka mo. Buwan ka mo. Thank you. Yes, kuya. Mataas na. Thank you. Oo, mangang tahigiring. Kasama ko guli. Tahigiring ko na na. Ni. Ligo ka.